Hello netizens! Good morning. This is Kuya Renz, ang inyong medyo chinito, char. Good morning, so welcome back to my channel. So for today's video guys, we were going kuan guys. Manghinlo is another schedule na pod guys kay pila na kaadlaw ang hinlo sa among balay. So atong makita nga sa atong likuran karon nga karabing sagbuta kaadto diri sa gilid po diri. Imbis bija pagbahay, bija pagnatad mo nang atong hinluan kay kababay ta karon guys sa panahon karon sa mga tao karon nga manglibakay group. So nadyo mga tao nga moingon no, mulabay every labay sa daan nga miog, "Uy, unsa maning baya?" Bija pagbayar labunga pa kaadto. So di siguro po nga dyan mga tao karon guys manglibakay group. So pasagdaan lang po na sila guys kay wa man jud koy mahimo nila kay mag-ahom laplapan na lang ba kay wan. So magpaubos lang pud ta guys. So tinuod man pud guys nga sagbot kaadto pud kay wan pud busy lagi pud kato ang kinabuhi karon. So dadi na jud karon yung saktong adlaw nga atong panghinlo. So hinlo mo na sa una guys. Hinlo mo na sa una guys atong kuan pag 40 days ang papa pero nanubo na pa sagbot. So unya naghuman nagsilig sa unata dinhi ng area, naghuman na nagsilig sa natad to ako po ning area ang hinluonon karon guys sa natad nga sagboton. So naghuman ang gunahan dito nga area dapat sa tabay ang ipakita ninyo unja. Ang gunahan ang hagbasan kay karaming labungan na kay unsag na may ikog ta na mga tao makabo sa tabay mingon jud labungan naman ni kaadyo asa matag iya diri. But unja. So atong hinluan taon-taon naghuman na to og kuan silhig naghuman silhig na mamahaw sa ko guys kay kudya po ni guys ito mamahaw guys atong bitok na ngazo na manang kudya pa ta pangguna limbaroy na manang mamahaw sa ta guys. So alang ang tambag ninyo og before mo magkuan mulaag or mo manghinlo or usa pa din jud kabisibisihan mamahaw sa to guys kay mao junay kikamat dyan sa ang papa guys win kuan pa siya tong bata pa siya mo pasmo og mga pagkaon. So manang mamaw sa tagal kung ang bitok na ngadyo na hab-hab dito kay saan naman nga nangadyo naman. So mga guys magsugod na kog hinlo and kuman is mamahaw na kuman is hagbasan tong area kay labong-labong na pod. So let's go. Guys is nakadesisyon ko nga di na naman po ko magnilhig. So nagkuha ako pala kay na matabang guys pala ko na naman ng sagbot og lagaraw. So atong kanon asinso na itong bahay kay murag sudlo nag mga banakon manang
nag-use ako og pala guys, kay ato ang palahon tong area dito para madali jud kay kung guna gamiton guys dugay man mag karon man step by step pa man kaning pala kay ditso man. Kas ang pala larot tanan man manang nag-use og pala para madali ra pod. So uban ni ko ninyo pag hinlo sa tong bahay karon kay magbukoy ka uban ra manghinlo kad dako ang area sa hinloon karon. Jo pa pamahaw, so delikado. So ato nang sugdan kay aron di na mainit kayo kasi minta karon kay di pa mainit buntag pa man so paningot jud tutok. Dang exercise po ni guys para po nagatuang tiil mag nay mga calcium diha. So manang magsugod ta kay labong di pa kaazo init. So let's start na. Atong unahon diri nga area guys, diri. Dini. At gunahonon man ni siya. Kani. Kag may raman po gunahonon siya. Unya ato ta sa pikas na pod. So inakuman ato na po didto. Naghuman dito na po sa tabay kaya para po mahinlo lagi po. So kanang di matabang og kanang gunahonan mo kay kuan man latang so sunod adto ang laman eh. So laman to siguro dito dapit ni area dito.
ang lawas eh. Ay, paano tugog taman. So at least guys ningin gawas so itong singot. Sabi. So karon human na hagbas. Pero agwan na human guys katong kuan gunahonon kay gagmay kadto so. For me is sunod adlaw siguro pud to ato ang gunahonon kay di madali sa adlaw guan. Adlaw lagi brag ugma na siguro pud to sunod adlaw. Pero dili na i-vlog kay grabe. Perting inita so di pait dun yung kuan guys. Na dita anad og init kay grabe jud. Perting ka po jud ay po di paningaw tugog taman. So I hope na enjoy mo guys. Na enjoy. Ako na enjoy ko guys pero nalipay ko guys pagawas ko mga singot ron jawa pa ko na mahaw. So basin sud adlaw na ni ang kanang kuan. Gunahonon so thank you so much for watching guys og unta charot. Thank you so much for watching on your next vlog. So paano to taman ay grabe kang lawas para lawas yung machudan sir. Thank you so much bye bye.